Kagahapon, usa ka simpleng pulong. Pulong nga kuno nindot handumon, nindot palik-palikon. Maunay ingon nila. Pero nganong sa ako lahi. Lahi ang mga pagbati sa matag higayon na makahinumdom anang litsing kagahapon. Kagahapon nga daw dakong dagom nga walay gipiling oras. Kamubundak mo basa sa nagluya kong lawas nga hangtod garon. Ulay laing gihandom kundi ang maghatag kahayag sa imong mga pahiyom. Pahiyom nga bisan karon tinaw ko gihapong makita sa matag higayon nga ipiyong ko ang akong mga mata. Sa mangitngit ug tugnaw nga kagabhion samtang gahigda tapad ang unlan nga kung asa ti kapirming makita. Ug tutukan sa mga panahon nga ako makamatato nga sa kagabhion. Katong kita pa. Kita upat ka letra nga dali kong gibuhian pero hangtod garon nagpabilin. Nagpabilin ka kumot sa akong dughan. Nagpabilin. Nagpabilin gihapon nga buhi nga bisan unsaon paglabay, paglubong sa limot apan dia. Nagahandom gihapon nga unta anaapay kita. Kita nga tungod sa akong kabuang nabali ug nahimong atik. Atik kung asa matag-adlaw kung gibuyaw sa kadaghanan nga ako okay ra. Okay ra. Oo, okay ra. Okay ra ko nga mamutbot sa ubang tao pinaagi sa mga tamis nga pahiyom apan anaay dakong gitago nga buhing samad nga tuod dila katuig na ang nilabay pero hangtod karon nagpabiling lapas nga unta gilubong ko naman sa bodegas kagahapon. Oo, kabalo ko. Nasayod ko nga kagahapon ra anaay kita. Pero unta gitagaan mo gamayin konsiderasyon ang akong posibleng batiun sa mga higayon nga makita ko pag-usab ang maong pahiyom. Pahiyom nga sa una tungod lamang sa akoa. Pero karon tungod na sa iyaha. Tawat ko na nga anaanay siya nga bisan unsa pay buhaton ko, dili na mahimong kita. Dili na mahimong mabalik ang kagahapon tang duha tungod kay kini. Kagahapon ra.